Awa. Basta na sila, abunda mong lamisa. Nagdaas ate ko, mga pagkaon, di na masiruhan. Nga nilagay niya ang video, lamdag. Bye! Balik mo ha! Mama, kamungutan. Salamat, Le. Tiag tripod, te. Ay! Aman. Pasabot na to niya siyang salamat, Le. Ang tiyak mo na ng tripod. Asa tripod? Te, salamat, te ha. Nanay? Imbis kay mang labak ko. Ako kapang labaron kay underman at di na ingon kay dagan na pag maingon nga nain sa baka masakitin man ka. Di na mata pwede mag-share danis ato ang kuan kay ingin matag masakitin. Natural man jud nga natay pamatiin. Alita ah. Oh, Ato namin. Nay! Ha? Ato namin, Nay. Ato tanon. lamdag lagi ning hang kuan. Diyan, Nay. Salamat, Nay. Di na mag-share ngay nga na kay mingon na po Minsan na baka masakitin man ka. Uy, di po ko masakitin, uy. Natural mo siguro nang natay batiin. Like, labad sa sakit sa tuhod. Bitaw no, mangkon bitaw ko. Karon ang pud ni. Nga na ako'y ngat sa tuhod. Diya. Hindi ko ka gakang. Sumaw nang pahuway sa gupod sa laba. Bitaw. Di mo magkakadyo hanggang labanan. Kaliksi ra to, pero basig buli na ginahang liksi. Kaya ron, si dyan lang may atiman ni liksi, uy, kay mahimo ng duhang atimanunan. Nja, one pud. Si Aisa pwede rin magus Aisa dari mo diskarte, ug di na kinahanglan mga muhan ug ladyo. Kay sa tinuod laman naman si Jay motor, gahapod. Ug ako po'y apasultihon. Nga nang nakay motor, daghan man ag kuan, panginabuyan, pwede man ka magluto-luto, ay po sa social media, kisa to'y magpahatod nga na may motor, dali ra. Maninda, moangkat og mga, pras among gibuhat des na agi. Nga naninda mig mga prutas, karon laman wa may supplier. Kay, ag nahitabo, des na agi, kuan mi kanang gitagaan mi og kanang maot nga prutas mo itong nitagam ang mga suki namo. May kabantay nga ang last day gihatag nga prutas maoton tumutong nitagam uban namong mga suki mo na mangita pamiglain ni saya mong ipang tinda kay murag gimingaw po kog tinda-tinda. Sumaw lagi na og dari basta magkugilaman na may daghang panginabuhian. Magluto. Nja, i-post lagi. Kaya na may daghang maghatod na may motor. Kay madyo ng patas mi. Sida pa'y magatiman sa isang bata. Ako pa'y atiman sa hua. Kay si Lixie. Kuan si Lixie. Kanang isahay papansin. Kanang nay badlungon di sa mapatuon da mahadlok ko kay bisan ni nanay di pud kay kana laging magsilpon sidya dugay kaadyo abda na gabi magsilpon di mo ukang da ng cellphone nja ug badlungon mohilak basta lisod mag disiplina og di ato ang bata kay di mapatuo mo nang pauliun na naman to sa isa. Nabuhi man pud. Pila ka tuig si Jang upos si Jang na narbaho des ni agi. Karon na hinuon. Naura pud to. Napa malagi mo? Apa mo kasakay? Sakit ang tuhod.
wa pa malagi mo kasakay. Wa pa malagi mo kasakay. Aw. Labi na magdahigda kaso na ako'y buhaton. Namada ko'y daghang pilunon. Sakto na dipod nga wa ko ng laba. Kay na. Napa ko'y kinadaghan ng pilunon. So mo ni hanggi pang labahan des na aging adlaw. Karon pa pod hanggi pang bukas kay mamalagi nagsunod og uwan. Story time ta. Samtang di pod laay magpilo daning mga sinina. Nako i-share ninyo ba? Nakaingon jud ko nga lisod jud ay matiguang ug watay anak. Nya labi nag matiguang ta nya watay kwarta kay wa jay mo punit nato. Nako i-share ba nga amo ang silingan sila kuan jud sila kanang pila jud ka years nagpuyo sa Manila. Nya wa sila anak. Pero taga diri jud na. Kuana kanang nay igagaw ni tatay Agbaji. First cousin nja nahuli sila diri kana malagi sa igsoon diri nga amarap ng silingan. Nja ijang bana kay kuan man senior citizen na maguwang pa ni nja nagkasakit sa Manila man nang niuli sila diri sa probinsya. Nja simpre wa malagi sila ibay dari. Are sila niipon sa iyang igsoon. So karon kay nagkabikil man. Gi palayas bitaw. Kinaluoy dyan. Kaya ang laki na sakit. Sikig ka Japan. Nja. Ang baji pod. Idaran na. Nja. Pareha sila wa sila kuan lagi. Paninguhaan mo ng kinaluoy dyan. Gipalayas. Nja. Mo na naka-realize ko nga. Lisod jadi ay nga matiguang ta. Nja. Kanang wabito tay kwarta. Wa tay tinigum. Kay sing-ising ta. Mao na nga lesson learn. Samtang baskag pata, di pata tiguwang, kinahanglan jud magtigum jud tag kwarta. Kay lisod maabot ang panahon nga nanay magkasakit, inja papa jud tay bay, mangipon patay, kay sing-ising jud. Mao na kinaluoy dyan, lisod man pud og daris amo ipapuyo. Kay sila sa tatay, mga tiguwang na, dyan silang duha, mga tiguwang na pud. Dyan upat na sila tanan dari, senior citizen. Sumagali kay naining sagop nila. Palayas man jud. On the spot. Palayas sa igsuon. Nakaingin ko grabe. Grabe na jud mga tao no ngay nga na makaakog palayas sa igsuon ra pud. Dyan madyo pud kanang di masakiton. Nakaingon jud ko grabe jud. Hinoo na may Ginoo mahatag raman pod og kanang silot sa nagpalayas. Nakaingon jud ko grabe na jud mga tao ingana mga antos mapalayas sa igsuon. Major man ta pag ipalayas og way sakit. Nya ganina lagi kanang kamulong away ag masakiton gi ka Japan. Abi nilagma kuan na matiway na. Nja, nakuhag kuan ambulansya kay kamulong away sa igsuon kay naka-Japan man ag masakiton. Nja, wa gyapon naluoy bisag naka-Japan hapit na patay. Wa gipalayas gihapon kinaluoy lagi. Sumoto kay kuan man kanang ning hapit man dari nja si tatay kuan gikaloy-an pud katagaan pud og gamay kwarta. Kipabawon sa paglayas. Tuya. Nakaingan jud ko. Grabe jud din batasas tao. Hindi makapakaon. Kuno, gipalayas kuno kay kanang wa kuno kaambag og kanang palit bugas. Isa balay pa kaambag. Og palit bugas nga wa may kwarta. Diya pila ra pa kinan-an ng mga idara naman. Gagmay ra mag kuwanto kanang kinan-an kay mga tiguwang na pud. Sumalag ito. Nga nakaingon ko grabe batasan sa mga ang kuwan nga nagpalayas na nakaako magpalayas. Samara to. Nishare ako. Grabe jud nakaingon ko oy.
batasan ni makagiro magpalayas sus. Ningalay ko kung baliktaran ang kuan ba sitwasyon insa kaha kung si may gipalayas insa kaha kung injang bana masakitin ja palayasin inja pa sila matungnan. Luya. Kuan na to si ja kanang murag di na kuwag batasan kay ni palayas man jud. Sa barang irua sa baan man. Bitaw no nag-voice over jud ko ani kay ayong time na nagpa-sounds. Hindi pwede. Ning kamot lagi putag maka-video, maka-upload kay aron mamiso kay di ta maning kamot na crisis ra barong panahon na at laing saligan kay upotay trabaho. Sa mao nang bisag ngani ra namilo ala mag-video kay aron na-upload bitaw. Bitaw guys, ngani jud ning kinabuhi, kinahanglan ta maning kamot. Unja, naiuban bitaw, magtanaw ko sa ubang mga kanang vlogger bitaw. Grabe jud bilib ko. Nakoy na bagong kaplag ron ba nga vlogger nga si Langkoy. Grabe ha, just Langkoy. Nakaingin jud ko, grabe jud, ba na jud itaw nga ano nga pinakpaspasan ka jud may istorya. Kana si ja mag-vlog si ja grabe jud makaing ko wa may ginhawa ay siguro ni may istorya kay grabe mang paswasa man nakaingin ko sa naol na mga just mga abtik ug paspas mga istorya kay di jud ta kasundog dana so kuan di ay napaday ko pilinon napos gawas kay nadaghanan kog pilinon lagi ning sunod nga sige guwan ang haon na ni kandaghang lamok inja hapon na manggigamo ko ang tanawon og so daghan mig bahaw ang buhaton nun din ako magdungag kanira ang initon gitag dungag ninja makabaw-bahaw ra sila paminilaw na kita mo initon gihapon na ay, nakailipson. Gahapon, ngalip over. Mawanig litson gahapon. Sumali ito yung steam. Yan, napurusin dyan. Napurusin. So, kayo naman tas bukid. Pamantay. Ang syudad nga na may kuwi. Binitin ka nga ni. Saritas paghaling. Ato ning steam. Ano yung pamaagi. Basta natay init. Ani. Nga ni rin pamaagi rin sa bukid. Amarang steam. Kaya lagi may ubin. Diyan na datay bikong nahabilin sa kaha. Lami na ba ning bahaw nga biko? Labi na ganing dukot-dukot na. Kinalamian dyan. Sa ato ning kanon ron. Kay maadyo ni kinalami as biko basta mabahaw na. Kisabay parehan na nga anara kumukaon og biko basta mabahaw na. Kay di dyo ko mapansin og biko bagong luto. Kay murag maumay ko. Anak ko mukha og biko og bahaw na. Kakabi ko dahil. Tapos mother, di ang namilig ko sinina. Ang ganda ng iba mo. Bisa doon, sa Manolo, taga-province. Kuhan, kanang 29, yung injik sa ero, ang giling.
Sana mag-injik na itong iring nga. Katong laki. Kara lang ba di? Manjikan ka na. Kaya nga naman. Daghan ka dyan ng great na happy birthday day. Kailangan matay ko ng great day. Yung tuloy pa dyan yung great na happy birthday gabi guys. Kaya kuluto pa guys. Wala yung mag-birthday po nag-sunod na ma. Apa man? Ako pa niya pong guys, kakaon ko cake guys. Mama tayo sa birthday guys. Sunod sa birthday ka mama. Gusto ka mama pupunta guys. Na guys. Munang hotdon, katungain mong ado palabi. Naghanap ka na kaon o gusto pa mo kaon? Naghanap mo. Naghanap ba? Oh. Taklibi naman na ado palabi kay tamisa ba ha? Balik sa rip o butang, taklibi naman. Huwag maangkod. Dapi ma. Nabuta naman sa liana kay mapatuman. Na. Panghunaw. Naghuman panghunaw. Ngayon sa mani. Sige magpangitas isa kay ring. Sige lang mo panguwag. Muntis na po itong baji. Hindi mo mundang. Sige lang mo panganak. So oras na tingkatug. Kalimot ko. Wadi ko nakapangilamos. So maanayahang teknik. Mag-cleansing aning eskinol. Kay kanilaging usahay matapuan na tagilamos. Aritas pang na sa eskinol. Ganahan po kumugamit dani nga kuhan cleanser kay bugno sa naong. Lami sa pamati. Lahira po matugoy panghilamos. Mga nang maniyahang buhat dyan. Basta di ko kapangilamos mag-eskinol rako. Napayang buhok nga. Grabe kakalkag bitaw. Kulot mo kong buhok. Malagi nang wala mo ko ng pariban. Mga nang inganig itsura. Da bahala. Importante buhi. Ninja karon sa di pa kumatug. Napadi ko last nga buhaton. Magkuan ko Bible reading. Bitaw na alar bitaw ko kuan Salmo chapter 32. Mana magkuan ko Bible reading sa di pa ko matug mga pila ka chapter isa matug bitaw. Ay sa amin salamat. Tugo na di ka. Naalik si dia na uli na. Lagi po, emotional si Jay nag-atod Jay diyang mamila. Mahilak ni si Jay naglibog mo rin bata kay Adtos Pilar, kawas dang lula, and then nagbalik na rin, mahilak. Laban na dyan, be. Hindi dyan kuhan kay saan man na nga. Hugman man kasi mong lula. And then naghatod, mahilak. And then naglakilak. Pinanggab ito kadani. Paningkamot dyan, sa'yo mo pag-eskwila.
Mana nagilak lagi na siya. Kay das pagkuha ni hilak. Kay mabahin yung nahuna siguro dani. Wala kitang nanilita dito? Kita. Mas nanilita. Tagbuan. Ang tagbuan? Isa man dapit. Isa man dapit. Dara is nanungutan nag-asa sa liksi. Mawa si Jakit idaris pila ka adlaw kay gihugman na si Dang Lula sa pilar. Karon kay Domingo man giuli na. Ang charger na na. Dari. Ha? Dari. Diyan mo lang may nagilig kag sinina.